and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Dili kinay tinuod og gisulti sa tiguang manghihilot. Nga magsabak ko man niya mapahilo na sa hustong lugar ang akong matres. Dili kinay ko makahatag og anak sa lalaki nga akong gimahal day Laura. Dili kinay ay. Day Christy, ayaw na natuhatagig bili ang tanan nga gisulti sa doktor. Og mao itingop sa imong huna-huna ang tanang gipamong sa tiguang tambalan. Basta kay ako day, dako gid ko pagsalig sa maong tiguang. Wa pa lang gyud tingali ka matay mingi day. Busa, paabuta lang nga magsabak ka. Laura. O lagi day. Oo. Busa ayaw na paghila ka. Ayaw gud ka guulgod. Itingob lang gyud ang tanang pagsalig o pagtuo sa tiguang nga magsabak gyud ka sa maabot nga mga adlaw. Oh. Oh, day Laura. Sige, di na lang ko magdugay. Og daghang salamat sa tanan mong tambag nako. Daghang salamat, Laura. Mao ba? Mao ka ng dada. Gilayagan lang day ko nung pumatot sa doktora nga nag-examine ako. Apan, dili ko magpakawa sa kong paglaom. Mao ituhuan ko ang gisulti sa tiguang tambalan nga magsabakit ko sa umaabot ng mga adlaw. Ay, pastilan ka ni mo, Christy. Kalus ka pamantaan mo dawat sa kamatuuran, uy. Dili ka makahatag og anak. Busag kalimti na lang kantong rinan. Kay bisan magsabak ka pa sa iyang anak, dili mo gihapon siya maangkon kay duna siya'y asawa. Sultihan talang sabkadada. Bisan dili pa ko makahatag og anak sa tibuok kong kinabuhi. Dili ko gud isurrender ang akong gugma kang renado. Og ikaw, kung nagmahal ka pa na ako ngayong anak, hunong nasi mong pagpangontrapida sa gusto kong mahitabo. Kana kung gusto ka pang makakita na ako nga mupauli din sa bahay. Hala, sige! Padayon na ka ng imong mga binuang. Kay sortihan talang ka. Mamatay ganiyon niya ko kay maugtas ko anang imong kabadlungon. Kung tinuod lang ang lunay kalagang tao, dili tagyog ka papahuwayon. Di ta ka hunungan sa pagsamok. Makundinar yun ang akong kalag basta makita ko gihapon nga ikaw mo padayon sa pagsubay sa hiwi nga daan. Daddy, Spook ko mo ka na. Gilayagan lang dahil siya sa binuha niyang sakit. Unya nagtuo na siyang nagsabak siya. Apan mato sa doktor pa. Magsabag ko no si Christy. Apan wa pa lang matay mingi. Di ko mo to. Hagbay na mo nagtipo ng puyo. Unya, wa pagyod mataymingi. Kano sa pa man siya mataymingi, ha? Unya na kung matiguang na mo, ug mapuno nas uban kanang inyong buhok, ug mga pangag na kanang inyong ipon. Pa, Renan, wa gyud ko'y pagtuo nga magsabak ka ng Kristi. Busa kun ako pa ikaw, adto mo i-focus ang imong tanan nga pagtagad sa imong asawa. Adto itingob ang tanan mo unahuna kang Junis, kay ikaw ang amahan sa iyang gisabak. bisag mag-unsa pa siya pa. Dili na ko makigbalik pa niya. Tungod kay wa siya hinungdan pag-asawa. Hugaw siya. Og dili mahitabo nga ako'y amahan ng iyang gisabak. Junis anak, kaon na. dili ko. Wa ko'y kana. Intaon, masakit ka na ng kalaki mo kung dili ka mukaon. Bahala nagmamatay ko. Basta kay wa ko'y kana mo kaon. Pasag din na siya, korason. Hindi siya mukaon. Kana kay wa man mukaon, aw busog na.
Renan. Tabangi ko ninyo nga magkabalik, me. Junis, ligo na ni Ana. Dili makaayo nimo nga mag-uol ka kay maapektahan ang bata nga imong gisabak. Basta ka dili ko magkaon. Miyai ko ninyo. Unsa? Mao ka na rinan. Nanawag ka na ko kagabi si Kumadre Corazon. Ug nagpahibaw nga wa ko na mukaon si Jonis. Nagsigin lang ko no kinighila. Ug ikaw ang kanunay gipangita. Ano nangita man siya nako? Pakulata siya? Ang ama siya gisabak mo ipapangita niya? Dili kay ako na hinuon. Basta kay ayaw paglakaw ron, ha? Muanhi ko no tong ugangan nimong babae aron makigsulti nimo. Importante ko no ang tuyo niya nimo. Kung maan siya, aron may among hisgutan ng bahay namong duha ni Jonis. Ayaw na ba? Way lami. Usik na ko sa kong oras. Basta kay atubang nga lang. Ayaw una paglakaw hangtod nga dili siya maabot. No, di ko mo sugod anang imong naunanaan, Corazon. Nga ang yuon mo si Renan nga makigbalik sa atong anak. Corazon daan na kitang nagsabot nga mangita tagpagi nga di sila magkabalik kay manapat ka na iyang bana. Yan karon, kalit ka nga nausab. Nausab ang unahuna mo. Manuel, Di ginoong mo musugot niya na. Manuel, sa pagkatinuod lang, di gid unta ko mosugot. Apan kun ingon naman lang sab ni ini nga masakit lang unya ang atong anak kay dili mo kaon. Mas maayo pang magbalik na lang sila. Aron dili masakit og mamatay si Jonis. O niya, musugot ka lang nga ato niya siya mamatay sa mga kamot niya tong Renan. Ha, Corazon? Sa kadagan sa mga lalaki ng kalibutan, ha? Nganong ka na pamangyong Renan ang nahimo niyang hinigugma og nabana. Dili na nato mabalik pa ang nangaagi, Manuel. Ni anak ini. Kana nang tawhan ang nahimo niyang bana. Busawa na kita'y mahimo pa. Bueno. Mamantay atong sabot nga pugson si Jonis sa pagpakigbuwag siyang bana pan nausab man ang imong nauna. Sige. Sige, doon ta si Jonis. O ako'y magigsulti ka niya. Tanan ko ras. Jonis pamati. Gusto ka mangyud ka nga makigbalik sa imong bana. Nahala, sige, tugutan ka na mo. Apan, makapasalig ka ba namo nga di ka magpatara kung sa'y gayon nga iya kang gagmalan pag-usab, ha? Padili daw tanang akong bana. Nagduda lang siya kadili siya ang amahanin ng akong sapak. Mao na ingon siya ni Ana. Mao man bitaw nga di na gyud unta ko musugot nga makigbalik ka pa niya kay wala siya magagusto nimo. Tungod sa pagtuo nga nakasa ka niya. Huwag kang nahitabo, yayanuhon ka lang niya og dapat. Dili lagi ko niya dapatan pa. Ipasali ko na Kung sa'y di ko dapatan, gud. Human na, oy. Nitabo na nga gidapatan ka niya. Kanya moingon ka lang gyapon nga wa siya manapat nimo. Hinay raman tong iyang pagsagpa na ko, baba. Kinahibahagod siya nga babae ko. Basta. Kay di ko musugot nga makigbalik ka niya. Kung di ka musaad, nga di ka magpatara. Mo'y akong gusto nga magmaisog ka. Nga mudangup ka dayon sa kapulisan sa gayon nga bunugon ka niya. Kana ang gusto ko nga imong buhaton, Diyos. Sa may pagsultihan mo na ko, ma. Ha? Bayad ba naman, Jonis? Kung maman ituyo mo, palihog lang. Alam ipadayon, ma. Wala ko'y gusto si mong anak. Renan, dako gusto ka nimo ang among anak. Kasado ka mo. Busa hangyoon ko ikaw. Pagbalik na lang mo. Aron dili na magkuol si Jonis. Ma, di ko bali pa'y magtanaw niya. Nga nagbusyad ng tiyan. Bahala lang tato kapila siya mulimod. Gawa siya may labti sa mga tao midagit niya. Basta, wala ebidensya. Apan mabdos siya, ma. Dahil mga tao nakakita nga nagdako na yan tiyan. Nga may balik din eh. Di kang gidagit sa mga taong dautan. Basta gusto makigbalik ka nimo ang among anak.
Kung ako lang unta ang pagbuton rinan, di gyud ko mosugot. Apan mahadlo ko nga masakit siya ug mamatay simba ko. Busa, ako na kining naghangyo nimo. Pagbalik ka mo. O kung dili mo madawat ang bata nga iyang gisabak, amo kining kuhaon kung mataw na unya kini. Onya, unsay resulta sa imong pagpagigsulti sa mayong laking arinan? Ha? Nasabot na ko, Manuel. Nga bisag misulti siya nga wa na siya gusto sa atong anak. Nabasa ko sa iyang mga mata nga may kawili pa siya sa iyang asawa. Apan, dili lang gyud niya madawat nga nagsabak na kini nga nabalik gikan gidagit sa mga kriminal. Mao na'y nagkalisod diha, Corazon. Kay way tao nga mutistigos nga siya gyud ang amahan sa bata. Mayon tatog niya pagkatong ginganlan og katong Alvin. Aron siya ang mupasabot atong rinan sa tanan. May nahuna-hunaan akong paagi pa. Aron mo tuos si Rinan nga wa ko makasa. Og siya ang amahan ining akong isabak. Oh, Oh, Janice, Junice. unsay? Karon nga nakitaan ko na kini cell number ni Alvin. Ngayang gihatag nako. Tawagon ko siya. Ano magkatabang siya pagsulban ining ako problema karon sa akong bana. Unsa di ay may cellphone number ka di sa mong tao? Oh, wala naman kong ko'y cellphone at higayon na nga. May palit ko og cellphone para niya. Ang iyang number, gisuwat ko lang ni sa papel. Unya, natalikam anak ko og di na ko mabutang. Pero niya, nakita na nako pa. Kun mao na, sige. Tawagi dahil among tao, Janice. Kay basig siya magkatabang aron mutuon na nimo imong bana nga wa ka makasa kaniya. Tawagi dahil siya, Janice. Ay, di makunta kay iyang number. Opa, Oy, nga naman ka nga dili man makontak. Nga mauman utay sabot na mo nga. I-activate niya kanunay ang maong number aron makontak ko dayon siya bisan unsang orasa. ay. Kung musugot ka palang untay nga magbuwag na kamo sa imong bana, wa na gid untay labad sa o. Sige kaingon ko na pa. Dili ko makigbuwag sa akong bana. Mahal ko kaayo siya. Basta karon dayon balikon ko siya sa ila. Og palihog lang. Maluoy mo. Pasagdi na lang ko sa akong pagkabuhaton. Nala, sige. Gahi ka man gyud kag o nga sultihan. Apan ko'y dawa. Masayran ko gani nga dapatan kanya pag-usab. Utangon ko gyud siya sa hari. Timan ka na, Junice. Dili ka gini mahunong pagsamok na ko, ha? Gusto gini ka magkabalik ta? Renan, mahal ko kaayo ikaw. Og kasal na ta. Basta dili ko masugot nga magkapuwag ta. Basta maluoy ka. Magbalik ta, Renan. Sige. Mawam ka na gusto mo nga magkabalik ta. O sige. Hatagan ti kas gusto mong mahitabo. Apan mao kini timan ni Junice. Wa na ko'y gusto nimo bisan kamay. Ug di ka gid niya makatagamdam sa kubagmahal sa ato niya parang tipon. Bahala na Renan og dili ko na matilawan ang imong pagpangka. Basta naa ka lang sa akong kiliran. Tungod kay dili ko gusto nga mataw ang akong anak kaway amahan. Mao ba? Sige. Karon dayon. Dadon ko mga butang dito sa atong panimay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!